Mayong buntag mga brad, mga master, kumusta? And welcome back sa atong tutorials. Involved ito to hand tapping and kanang tricky pero sayon ra kayo to karon. So natay bag-ong technique karon aside from atong naibawan nga kaning finger picking o gamit og pick. So two hand tapping, duha ka kamot, gamit duha ka kamot, dili piano ang tukar pero fretboard sa gitara. So atong daganon tayon ra atong giduol gamay mga brad para mas maklaro atong fretboard. Natay full cover video to sa link nasa atong quick sa post ani nga video. Today medyo sa Triani ang title Midnight. Mo to tong gipili nga song kay perfect example ni aning tutorial na to karon nga two hand tapping. So sayon na ni siya, ang unang buhaton lang ani is ang imong ang imong amplification. So akong gibuhatan ni is gibutan ko og boost sa akong line. Clean boost lang siya para maklaro ang tapping nato, no. Maklaro ang atong tukar kay ang tapping mo gud sa high kay di maklaro basta kuwang ka gain sa imong preamp stage. So tibutangan pa na ko delay gamay o chorus gamay. Di ko sure ginsa ning Diyos sa Triani pero marag dol-dol ra gid ana, no. Dol-dol kay makadungog ko chorus, makadungog ko og delay gamay sa iyang signal. So naa na siya. So ang importante lang gyud is ang boost, ang clean boost. So gud ta. Tante lang pud nga dili bitaw mo karat, dili distorted ang signal nimo para tinaw sa paminawon. Then ang importante po ay ang delay nimo gamay lang nga blend, dili kayo magbada-banda, no, kay kuan na siya sagbot paminawon kay kanida ang daghan man notes involved. So kinahanglan sa tinaw gamay. So ang unang buhaton itong song katulang song atong atong sunodon. Ang itap nako ang B nga note sa 6 string 7 fret, 6 string 7 fret. Kinababuan, no, pero 7 fret to 1 2 3 4 5 6 7. Ang second nga note ani is kaning 9 fret 5th string. Tagbo po sa right hand, unang note is B gyapon pero nasa sa second string 12 fret. Then ang sunod nga note is 4th string 12 fret. D man nga note, no. Hinayon nga ang iyang sequence. So inga na simple. Paspas lang nimo, fast forward lang nimo gamay. Goods na, ato paspasod.
kana ra gyud ang iyang agi. Puli-puli lang. Gitap tanan. Moro po tong agi gyud. So kani una, kaduha, katulo, kaupat. So yan ara ka simple. Sa itong kung ano ni kaduha nga line niya. Unang note is kani 10 fret 5th string. Sunod is 11 fret 4th string. Then sunod nga note is 14 fret 2nd string. Then last nga note is 14 fret 4th string. So kato gibalik na to, no? Then ang gidugangan og kani nga sequence, first string 14 fret, then third string 14 fret, then 12 string 12 fret first string, then third string 12 fret. Yeah. Ang balik ko, no? Assalamualaikum. Sunod na is so muna yung sunod, no? 7th fret 5th string ang first note, then ang second note is 9th fret 4th string, then 12th fret first string, then third string 12th fret pod. Then sunod na is so same pattern pero lahi ang mga notes. 9th fret 4th string, 10th fret 5th string, kalimang string. Then sunod nga note is 12th fret 2nd string, then 4th string 12th fret gihapon. Matras ra og half fret, no, tanan. So balik ta. So nahuman na nimo ang first part sa song. Gamay na lang ni. Tiwasa tong nasa link. Tanawa tong nasa link mo to ang full nga cover ani nga kanta ni Jose Triani. So gamay na like wang kuha ng pattern. Mahuman na gid, no? Mahuman na og cover. Mahuman na kung sunodon. So ani sa to mga brad, ato lang ning tiwason kung naay mo request og dugang pa nga part ani. Unsa nga part ang sa song ang kinanglan pa i-dissect, no? So God bless and kita-kits sa sunod tutorials.